Isip handumanan sa Pamplona Massacre, adunay monumentong nagsilbing kanunay nga mapakita nini. Samtang panawagan sa byuda ni kanhi Negros Oriental Governor Roel Digamo, dili hatagan og special treatment o mapadali sa pagpadala sa Pilipinas ang dinakpan nga si kanhi Kongresista Arnie Teves. Anang live report ni Nico Sereno. Nick! Yeslan, kini ang panghinaot og panawagan ni Mayor Janice Digamo taliwan ni mga developments karon sa maong kaso nang hinaot sila nga mapaspasan ang pagdala na dinhi sa Pilipinas sa kanhi. Sa compound sa ilang balay sa lungsod sa Pamplona, musugat kanimo ang nakamuntar nga talagsaong monumento sa gipatay nga si kanhi Negros Oriental Governor Roel Digamo. Dinhi nakahapa si Digamo ug dunay babaeng nakasandig kaniya. Ang mao nga babay, mao ang laing namatay sa massacre nga si Barangay Captain Florenda Kinikito. Naghulagway ang monumento sa mga eksena dihang gipatay si Digamo ug laing siyam pa ka mga tawo usa ka tuig na ang nakalabay sa mao mismo nga lugar. Ngano jud kuno nga ang akong monument gahigda jud si Roel unya kana gyud nga sao nato kada adlaw mo nay atong makita ni ko every day that will remind us that there's work to be done. Kay kung makuha na nato ng hustisya, magpagama na kong istatuwa niya nga nag-ana na siya. Nunot ni ini, panghinaot ni Pamplona Mayor Janice Digamo nga sa regular nga prisuhan dinhi sa Pilipinas matanggong ug mapadali ang pagpadala kang kanhi Kongresista Arnulfo Arnie Teves gitumbok nga utok sa krimen. Dugang niyang panawagan nga wala untay special treatment alang kang Teves nga atua pa sa Timor-Leste. Kalamis imong kinabuhi dito sa Timor, pag golf lang, you're staying in a resort in Timor, kana unta mo'y ma-reflect pud unta nila. Regular, kanang makatilaw pud sila nga, tagan pud yung labok diri, no? Samot na sila nga, naana sila huna-huna nga, they are above the law. Wala na siya gahuna-huna nga mapriso gud siya. Di pud na siya ka-imagine sa iyang kaugalingon sa prisuhan. Padayon ang komunikasyon sa mayor sa pamilya sa ubang mga biktima sa maong panghitabo. Usa kanila ang karon barangay captain sa usa sa mga barangay sa Santa Catalina nga emosyonal paghihapon sa nahitabo. Padayon siyang nang hinaot nga makabot ang hustisya. Salamat og Ginoo nga ilan ang resulta og ma-sitibis man o galing ang sugo. Unang magkain mo ko sa una-una, anong gi-apil ba man akong misis o ang uban nga pamilya nga. Gisuwayan sa GMA Regional TV, pagkuha sa habig sa representante o sakop sa pamilyang Teves, apan napakyas kami. Wala sa probinsya si kanhi Governor Pride Henry Teves ug wala sa buhatag og pamahayag ang ilang abogado. Sa ilang bahin lang gipadayag sab sa Negros Oriental Provincial Police Office nga naam na sab sila sa unsa may posible nga senaryo gikan sa Timor-Leste kun dadon dinhi sa Pilipinas ingon man dinhi sa probinsya in kaso lang apan padayon sila nga nagmonitor lang kun unsay mga lakang mga developments kabahin ning maong kaso andam sab sila mupahugot sa seguridad kun gikinahanglan sa tanan nga makampo nga involved niini. Lan? Okay, daghang salamat Nico Sereno.